Sige. Mana dyan? Ga-live na dyan? Oh. Dyan! Live na? Oh. Kana ba? Ay magpabubo ha. Ay, Ilong, bobo ka. Ano ko, Ilong? Wala kang giling kwente. Hi guys. Bakit dulu jumping? Lago, Dre. Panik ka gadula. Kini gadula. Unsa na ba dyan? Unsa yung ngala? Unsa yung title dyan? Buang Gaming. Buang Gaming? Oh. Ah, Bubu Wawa Gaming? Oh, bubo wawa. Bubu Wawa? Bro, gadula basket dere mo ba? Idol mo. Bangga mo kay na. Gadula basket. Ikaw kaloy banga o. Yan, ikaw kaloy banga. Bangga ay na. Lagay mo dere. Ang ra kay lagay dere. Ambak na boy. Karaboy ka na dyan. Nanay na ko dere. Nag-drop na ko squad win clip. Lagay dere dyan. Patay namin dyan. Ako palinood din dyan. Dadalhin ako dyan, tabang dyan. Yo. Punta din ako online, wala ko. Dyan! Ay, duha dire dyan! Sorry, patay na ko. Wa na me. Lag tayo. Ay, kagbot ba kung bangaan mo yan? Diba? Opo. Pilay ko na mo dyan. Dagan ka buok. Kaghan ka bo? Ayuan mo boy. Sige, mabiyo.
building, kusa, building. Mana dira. Last building. Dire, wala kontra dire. Wala. Dinner mo ganyan. Yan. Oh, Yan. bantay na igaom. Nay kontra dim. Nay kontra. Tapos. May kalaban to sa West Town. Diba oh? Diba oh? Nakay bam. Anak, sana dyan. Utara na dyan. Bot ning usa yang gipatay. Napas wind clip ang kauban. Di ka mag-car dyan. Dili ra ko. Dyan, di ka mag-car. Dili ra. Ato doon to la. Car dito. Dali. Nas gamay yung balay dim. Nas kilid. Oh, dua dito sila. Yawa na ito. Ta. Pa motor. Dali ah. Okay, makahel to, dali. Diretso. Ang
building, building. Building dyan. Ay, malaki. Pantay, wala natin kauban. Ay, buang. Tama, rin mo dyan, oy. Dusira. Wow, naigo ako dyan. Dusira gay damage. Kande sa ato. Ito na yung tatgana mong ginala. Ape, wako. Dyan. Size di ay. Research sa YouTube. Kuya. Research sa YouTube. Baka, doon na ako. May kalaban sa high ground. High ground, high ground. Tangbulan. Patay po, lapanay kontra Japon. So, balik pa to.
Dad! Tro lang, Dre. Dre ba? Ako muna yung lapit, ako on board. Labo, di kaya. Napindot na ako ng truck. Ay, labuta eh. Kaya ako. Pinag mananako ba? Ya, teleki. Wala na sila. Rex! Akoy. Hindi na kami. Divide. Mahorot na yan. Pero na. 55 minutes yan. Saan ang kalaban?
Bam, bam, bam. Bangaan yung labay bam ay. Okay, kanya po. Gas. Sige, go nag-zone. Sagdira na dia. At niya na, at niya. May shot na, kansin sila. At niya na, di na, kuhan. Tra, tra. Surprise, motherfucker. Bam. Wala ibang, wala. Ay, nagsulunga. Igo na nag-zone. At niya nagmugawas. Tra. Oh! Namatay nag-zone. Ya, record mo kay YouTube, patay ka niya. Record. Kabalo tayo. Akay. Record. Live pa kay YouTube. Buwan na kang patay ato, di ba? Invite, pagbalik.